Maayon adlaw indahag. Kapoy na ba ka sa dugay nga hulat ug lisod na pangita ug masakyan? Panahon na nga sulayan ang Pick Me Now, ang moderno ug kasaligan nga habal-habal booking app. Nagihimo aron mas dali, mas luwas, ug mas komportable ang imong adlaw-adlaw nga pagbiyahe. Bisan pa ingon ka sa trabaho, eskwelahan, negosyo, palengke, o bisan asa nga imong adtuan. Ang Pick Me Now andam sa paghatod kanimo sa oras na imong gikinahanglan. Sa Pick Me Now, dili na kinahanglan nga mangita pa og rider sa dalan. Pinagi sa exact pickup location. Ang rider moadto mismo sa imong eksaktong lokasyon gamit ang GPS. Transparent usab ang among per kilometer rate. Busa patas ug klaro ang imong plet, walay tago nga bayronon. Aron mas dali pa ang imong booking, adunay mga booking tips ang app nga makatabang aron mas paspas ka makakita ug available nga rider, labi na sa mga oras na daghanang nagbook. Mas makalingaw ang paggamit sa Pick Me Now tungod sa among daghang discount vouchers, promo codes, ug espesyal nga mga offers na makatabang kanimo sa pagtipid sa matag biyahe. Ang among mga rider andam nga mohatag ug maayong serbisyo aron masiguro nga komportable ug luwas ang matag biyahe. Ayaw na paglangan. Bisitaha ang www.pickmenow.online ug i-download ang Pick Me Now Android app direkta gikan sa website. Pick Me Now. Book, sakay, abot dayon.